Wagan si Inday sa puson, nakimpatyo sa iyang ikaon. Lamit ko no wala siya kapogong, siyam kabulan iyang infeksyon. Tunay pinay namin yo o gabon, hapon na tigulang mo kubakon. Sugod siya kay iyalak o kukon, o iyalang o to-o-toon. Ay pastilan baya, kining kinabuhi, mga pa magkiminyo nagpati. Basta dagat kwarta, basta dagat sabi, bisag di kulang na bisag mungkin. Lakan ko no ang babayi karon, tulak-tulaan ang kaminyoon. Kapakasal kay magos intawon, pang anak sa din, nagulag tayon. Kalimuto nagtuwa ko ani. Ay pastilan baya, kining kinabuhi, magbaba magkimin yung nagpati. Basta dakag kwarta, basta dakag sabi, bisag di kulang na bisag bungit. Dagan ko no ang babayi karon, tulak-tulaan ang kaminyoon. Kapakasal kay magdos itawon, pag-anak sa dagulang dayon. Tunay pinay namin yo o kapon, ako na di kulang o kubakon. Sugod siya kay iyalang o kokon, og iyalang o to-o-toon. Og iyalang o to-o-toon, og iyalang o to-o-toon. Sige lang. Tapong kumpare, kay kanito si kumpare, muuli na tungang gabi. Kung pangutanong mo diin gikan, muuli. Ay, ingunan, muingon din na lang sa unahan. Atos ang una, atos ang kuanon kay. Hiniktan, kauban ang iyang silingan. Sa 200 naman, sa 200 naman. Ay, tay. Kay na mo koy kumpare ko sa busay nga ang negosyo buwak niya. Basin og naa sila da nga butanganan ba. Unya magkita man mirong Bernes. Mangutana sa ako sa tigsan. Kahoy na di kahoy. Wala na yung kami person ako. Basta ang buwak gradular available. Kumpare. Gradular nga puti. Naglikam ako ang kumare. Bayan sa ako. Ano ba na problema ang ako? Nagreklamo. Nagreklamo de. Sige. Naglikam ako. Muingon din na lang sa unahan. Nagkiplet sa iyang hiniktan. Kauban ang iyang silingan.